May buntag sa tanan. Nakita karon sa munisipyo din mamatatong mayor wala si Honorable Regidor East de Los Santos Hardin. Mayor, may tungod sa atong coming Miss Philippine Earth ay held karong Lunes din sa saan na kay mga mensahe niya. Ay hapon sa tanan, kaninyong mayor, magpahibalo kaninyo labi na sa atong mga pageant enthusiast na nga naay sa kada kong aktibidad no nga pagahimuon karong Lunes sa Hunyo 22 kaning hosting sa LGU Hasaan sa atong inila nga pageant show kaning gitawag nga Miss Earth Philippines 2026 edition nga pagasalmutan sa 33 ka mga maanyag talento o malantip ang mga salabutan no ng mga kababainhan representing mga syudad o munisipyo sa tibuok nasud sa Pilipinas naglain-lain ng munisipyo o syudad o i-welcome nato sila karon sa malabot nga Lunes buntag apil sila sa atong convocation sa Lunes kanang naandan ta nga convocation ceremony sa matag Lunes diha sa atong hawanan sa covered court the Shell unya dito dayon sa Sopered Mall Events Area ipahigayon ang meet and greet sa open to the public no mahimamat sa atong lumulupyo mga bisita constituents nato sa lungsod sa Hasaan ug sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental ang mga maong maanyag nga mga contestants no ug after the meet and greet naa ipahigayon nga charity dinner ang proceeds niya na ang ticket is worth 3,500 per audience or visitor ang proceeds niya na makita nga kwarta pag himuon nga usa ka trust fund sa pagpanalipod o pagpalimpyo sa atong mga kabaybayunan gikan sa barangay Aplaya paingon sa barangay San Antonio sa gabi i-held ang maong charity dinner pagasalmutan sa mga mayors no sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental, syudad sa El Salvador ug syudad sa Himuog ug dayon pagka alas 4 sa hapon naday kita ipahigayon nga usa ka municipal wide nga caravan no sa atong lungsod mag-start diya sa Sopered Mall diyo dito sa boundary sa Villanueva Barangay Aplaya ug sa Barangay San Antonio boundary with the municipality of Balingasag. Ang atong charity dinner o humani ana sa gabi dito sa Sopered Hotel diha sa palibot sa atong swimming pool diha dayon ipahigayon ang ilang gitawag na swimsuit competition. So invited ang tanan nga mosaksi ni aning event kay sa usab sa buntag moadto ang atong mga maanyag nga mga kandidata sa duha ka inila nga tourist destination sa Hasaan kani Agutayan White Island ug ang isa ka bahin dito moadto sa atong 300 feet high no or 100 meters high nga Sagpulon Falls dito sulod sa among barangay sa San Isidro, Hasaan, Misamis Oriental. So welcome, invited ang tanan aning grand event nga atong paghimuon. This is once in a lifetime, the first of its kind na national pageant mismo ipahigayon hindi sa atong lungsod sa Hasaan. Okay, to Honorable. Don't forget the date Lunes, June 22. Full day affair.